Hello guys, we're going to cook sinigang. Nagpapukal na taog tubig tapos ang atong libutang lamas luya sibuyas na bombay tapos kamatis. Dayon atong asunod ang pasayan. Magsigang ta o pasayan mga palangga kay lami ikaon. Then, pagkawan takloban sa na to. Atong hayaan nga magukal. Bukal na siya mga pangga. Atong ilunod ang katsa, batong, radish o talong. Kalakan sa gulay. Ato ang sagdan nga maluto ang mga gulay mga langga. Taklo ba na to? Ito lang isunod ang mga uban pang merkados. Dili makumplito ang ato ang sinigang sa iyahang kalami kung wala ni sila mga palangga. Ubusa. Ato na silang naman. Nakita ninyo akong sinigang grabe ka gulay kasi gulay is my life. Nilagay na tao ta nga paborito gulay gyud ang kinaham. Sarap, salt to taste. Asin. Then, pang last na to is wala man tayo pichay. Ang atang gigamit is Chinese pichay. Hindi kalami. Sinigang. Gulay ang atong sinigang mga palangga. Ayan. Ready to table na ang ato ang sinigang mga palangga. Bye bye. See you next video mga palangga. Thank you for watching.